Hay mga suki, mga gagmay nga kuko. Kung tanawon nimo murag simple lang nga kuko, pero pag sugod na ko og limpyo halaka. Mga gagmay ni siya nga mga kuko, pero puno di ay og sulod. Puno og dry skin. Daghan kaayo ko og dry skin nga nakuha nga nagtago-tago, wala ko nagdahom nga naa pa di ay naaday ni daghan dry skin kaning mga gagmay nga kuko. Then mura kog na ay giukay nga treasure kay kada kuot na ay mogawas. Usay nipis kayo tan-awon, pero usay medyo dako nagkuod. Pero tanang mogawas makahatag og kalipay kay makita nimo nga nahinluan gyud siya pag-ayo. Mauni ang klase sa kuko nga limpyo siya tan-awon, pero kung imong tagaan og taas nga pasensya, kuoto nimo makita gyud nimo nga naay daghang dry skin nga nagtago. Ug mao nang giingon nako sa akong kaugalingon, humanon gyud nako ni og limpyo hangtod sa pinakagagmay nga hugaw. Mga suki, ayaw gyud og biya sa video ha, kay matag segundo makita gyud nimo unsa kadaghan ang natangtang. Lami kaayo tan-awon nga gikan sa murag limpyo pero hugaw di ay mahimong limpyo ug nindot kaayo sa pananaw. Diba mao man ni gyud ang atong ganahan tan-awon kanang transformation nga klaro kaayo ang kalainan. Maski gagmay lang nga kuko, dako kaayog impact kung limpyo ug hapsay siya paghuman. Mauni akong pinakaganahan nga part, makita ni mga sulit ang effort kay limpyo na kay tan-awon. Thanks for watching.